citizen in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, kapitan sa barangay San Jose, Digos City, gipusil, patay. Armadong responsable, nakuhaan og video sa CCTV. Balay sa Oroquieta City, natumbahan og dakong punuan sa mangga. O official ballots na para sa Dapitan City, miabot na. Final testing and sealing, ipahigayon sunod simana. Sa detalye sa atong mga balita, gipusil patay ang barangay kapitan sa San Jose, Digos City kagahapon sa hapon. Nagtanyag dayon og 1 million pesos nga reward money si Digos City Mayor Joseph Cagas sa makatudlo og nakaila sa armado nga mipatay kang kapitan Angelito Balasbas. Ani ang report. Dali dayon nakakuha og video sa CCTV ang Digos City Police sa armadong nagpatay kang barangay San Jose Kapitan Angelito Balasbas, 50 anyos. Nag-inusaran na lang kining nagmotor. Sumala ni Police Lieutenant Colonel Hamlet Lerios, commander sa Digos City Police, na ay lookout na ay kauban ng armado diyang gihimo niya ang pagpusil patay kang Kapitan Balasbas. Subay sa report, pauli na ang biktima sa iyang balay sa Purok Jacusalem, Aurora, 3rd Street, Barangay San Jose, Digos City kagahapon sa hapon ug dihang panaog na unta kini sa iyang sakyanan. Gipusil kini sa armado. May mga na-extract na tayo na CCTV kung saan nag-agi yung suspect, ang NMAX na gidrivean sa suspect o asa sa gibantayan from the time na si Kapitan naghawa sa barangay hall, naghatod sa iyang treasurer sa St. Peter funeral hanggang sa pag-uwi niya. So pag-uwi niya, nasalubog pa niya ang suspect. Ibalikan siya dahil ipusil siya. Apel sa ginasubay nga anggulo sa pagpatay kang Kapitan Balasbas ang politika. Sanglit na hitabo kini panahon sa eleksyon. Pero naapay laing ginasubay nga laing motibo ang mga pulis nga ilaunang gitago. May mga motive tayo na na-establish. Di man natin kailang motive sa politika. Nasa election period tayo. Pero napatay sa kamotive na mao'y gina-follow up po natin. Pero bugat-bugat po lang ang kanang motive sa politics. Ginaikupod siya, wala po ni siya, kaning si Kapitan para sa pastigo ni siya kanang vocal, tahimik lang ni mo gani na po ang mga katauhan para sa barangay niya naman kay kining si Kapitan. Mo siya, tahimik lang, hindi masyadong lantaran o sa pangampanya. Suspect na tayo na isa lang gunman pero may posibilidad na kapan siya nakakap. Nagtanyag na og 1 million pesos nga reward money si Digos City Mayor Joseph Cagas sa makatudlo ug makaila sa armado nga nagpatay kang Kapitan Balasbas. Nagpasalamat ka kami sa suporta ni Mayor kasi nag-commit siya na magbigay ng 1 million sa whoever can identify, pinpoint kung isa tong gunman o isa mastermind. Yata niya 1 million sa makapagtudlo. Sumala sa mga pulis sa Digos City. Dakong tabang ang recording sa CCTV sa pagsulbad sa kaso kung asa nakuhaan og video ang armado na nagsakay og motorsiklo. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. This portion is brought to you by Double Light and Power Company. Perteng gubaa ang usa ka balay sa Oroquieta City human matumbahan og dakong punuan sa mangga tungod sa siging ulan. Nadamay og natumba usab ang punuan sa usa ka lubi. Luwas hinuon ang pamilya nga nagpuyo sa balay. Ani ang report ni Neptali Batuleño.
Maayong pagkawasak ang usa ka balay sa Buena Vista, Oroquieta City human nga matumbahan og dakong punuan sa mangga niadtong Abril 27 sa may alas 9 kapin kun kulang sa buntag. Gipadayag ni Lemuel Apaw, Emergency Medical Responder sa Oroquieta City Disaster Risk Reduction and Management Office kung CDRRMO. Nga gumikan sa tulo ka gabi nga gaulan sa maong dapit hinungdan nga mihubok ang yuta ug natumba ang dakong punuan sa kahoy. Sa diyang natumba ang kahoy na iguusab ni niya ang usa ka punuan sa lubi nga miiguusab sa balay. Ang balay gipanagiyahan sa usa ka Joshua Margarbo Sabang, minyo adunay duha ka mga anak. Saysay sa CDRRMO nga luwas ra ang tanan nga nagpuyo sa mong balay apan mayong pagkabungkag nini. Hinungdan usab ginanawagan og tabang pinansyal ang tag-iya aron makapatukod pag-usab sa ilang balay, ilabi na nga wala na sila'y puy-anan. Sa kabahin usab sa CDRRMO, ila na nga gipahigayon ang clearing operation pinagi sa pagkuha sa mga natumbang nga parte sa kahoy ug lubi. Samtang gihatagan usab sa CDRRMO ginisyal nga tabang ang maong pamilya. Neptali Batolino, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe. Gisaksihan sa matag partido, media ug pipila ka mga opisyal sa syudad ang mga miabot nga mga official ballot sa Dapitan City nga gamiton sa taliabot nga piniliay sa Mayo 9. Gipahimutang og nakakandado ang mga nadawat nga official ballots gikan sa Manila sa opisina sa City Treasurer. Anaa sa 109 ka mga ballots ang nadawat sa syudad para sa 50 ka mga barangay niini. Adlaw Martes pa dihang unang gideliver sa F2 Logistics ang mga miabot nga balota apan gibalibaran kining dawaton sa opisina sa City Treasurer kay sumala ni Dapitan City Treasurer Medelin Valladares. Wala sila mapahibalo sa pag-abot niini lakip na ang opisina sa COMELEC. Wala sab mapahibalo ang matag partido ingon man ang media nga lakip musaksi sa pagdawat og temporaryong paghipos niini sulod sa ilang opisina. Pitsa 5 sa Mayo gikatakda sa COMELEC ang final testing and sealing una kini dalhon sa mga nagkadaiyang barangay. Pasalig ni Attorney Edmund Ray Calo, ang City Election Officer sa Dapitan, andam na ang tanan para sa Mayo 9 og nang hinaot kini nga magpabiling malinaon og hapsay ang piniliay. Makaangko na og kaugalingong building ang mga estudyante ug faculty sa College of Medicine sa USM Kabakan sa North Cotabato dihang gisugdan og tukod ang 77 million pesos nga kantidad sa gambalay sulod mismo sa campus sa universidad. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Gisugdan na og tukod sulod sa University of Southern Mindanao kun USM dito sa Kabakan, North Cotabato ang building alang sa College of Medicine kagahapon Abril 27. Usa ka groundbreaking ceremony ang gihimo aron sugdan na ang 77 million pesos nga building. Gipunduhan kini ubos sa national nga gobyerno ug nasulod sa General Appropriations karong tuig 2022. Dungan sa groundbreaking kagahapon, formal sab nga gipahigayon ang inaugurasyon sa Doctor of Medicine program nga gisugdan na ang pag-abli niini niadtong may labing semester ug kasamtangang nagadawat og mga enrollees. Ang USM, usa ka universidad nga gipanag-iyahan sa gobyerno. Dili maglisod ang mga estudyante sa College of Medicine kay dunay hospital ang eskwelahan sulod sa campus. Ug aduna usab kini kurso nga BS Biology ug BS Chemistry nga apil sa preparatory course alang sa College of Medicine. Nagpasalamat si USM President Francisco Gil Garcia sa national government tungod sa bagong proyekto nga dakong tabang alang sa kabataan nga Cotabateño nga nangandoy nga mamahimong doktor. Nagpasalamat sab ang mga estudyante tungod ang pag-abli sa kursong medisina sa USM aron dili na sila moadto sa layo kung mo-enroll sila sa kursong medisina. Gisuportahan sa probinsyal nga gobyerno sa Cotabato ang proyekto. Mitambong sab atol sa groundbreaking ug inaugurasyon ang ubang opisyal sa USM ug mga opisyal sa probinsyal ug lokal nga gobyerno sa Cotabato. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. At tangi! Food Hub sa Alabel, Sarangani Province, usa ka tuig na matag pamilya giingganyo sa gobyerno ug backyard gardening. O 200 ka mga high school students sa Santo Tomas, Davao del Norte giedukar sa mga sundalo sa programa sa gobyerno.
naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon, at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizens, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nag-unang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Sukad ni adtong mikambyo siya og gisuportahan pagka presidente, daghan na ang gibato nga issue bato kang kanhi House Speaker Pantaleon Alvarez apan nagpabilin kining hilom og idla sa media. Kagahapon, usa-usang gitubag ni Alvarez ang mga issue nga gibato kaniya sa usa ka one-on-one interview. Gitubag usab ni Alvarez ang mga issue gikan sa giingong scam, pagkambyo o gisuportahan hangtod sa iyang relasyon kang President Rodrigo Duterte. Ani ang special report. Nadadawit yung pangalan nyo sa Regine. Did you invested or you invested because you wanted to get something? Or ano ka ba talaga sa Regine? Hindi, ganito yan. Nung nag-umpisa yan, no? Kasi yung na-involve dyan yung dati kong staff. Si Rose Garcia. Si Rose Garcia. Pinatawag ko yan. Kinausap namin na ano ba ito? Kasi tigil mo yan. Matod ni Davao del Norte 1st District Congressman Pantaleon Alvarez, daghang mga bakak ang nanggawas tungod kay panahon man karon sa eleksyon. Tinuod ba nga nangayo siya og 800 million kang Senador Panfilo Lacson alang sa mga watchers? Mali yung 800 million, no, na humihingi kami, merong demand, no? Walang ganon. Walang ganon. Ayoko lang dagdugtungan na yung kwento. Lalong lalalim eh. Alam mo naman, pag lumalim yan, sinasakripisyo mo rin yung personal relationship mo. Kini ang kalmadong tubag ni Davao del Norte Congressman Pantaleon Alvarez. Sa dihang akong gipangutana kung unsa ka tinuod nga nangayo siya og 800 million sa kampo ni Senador Ping Lacson aron ibayad sa mga poll watchers karong umaabot nga eleksyon. Matod sa kongresista, mas maayong dili niya usa-usahon og tubag ang mga isyu kabahin sa kwarta. Kay nasayod siya kung pila ang gikinahanglan alang sa poll watchers o gusto niyang magpabili ng ilang panaghigala bisan pa man kung nagbulag na sila sa ilang mga partido. Iyang gipasabot nga ang Partido Reforma usa ka political party ug didto nagpasilong si Senador Lacson tungod kay duna na sila'y political alliance. Nakigalyado si Alvarez sa grupo ni presidential candidate Leni Robredo. Apan wala din nagibitbit ang vice presidential candidate ni Robredo tungod kay duna siya personal nga rason. Si Tito Soto kasi matagal ko ng kaibigan. Madalas din dito si Tito Soto. At dagdag ko pa dyan, magkabrad kami sa Mason ni Tito Soto. Kung atong paminawon ang mga tubag ni Alvarez, atong mamatikdan nga importante kaniya ang panaghigala labaw pa sa isyu sa politika. Atong hinumduman, nahimong suod nga higala si Alvarez ug si Presidente Rodrigo Duterte. Tawag sa Presidente kang Alvarez, Bebot. Ang tawag ni Congressman Alvarez sa Presidente, Rudy. Mao kana ang ilang panaghigala. Apan, dunay nahitabo niadtong Hulyo 17, tuig 2018 didto sa Kongreso. Napulihan si Alvarez isip House Speaker ni tagig Congressman Alan Peter Cayetano. Ug sukad kaniadto, wala na sila'y komunikasyon. Sa akong one-on-one interview, akong gipangutana, namimiss mo ba si President Duterte? Honestly, yes. Ano yung nawala? Alam mo, masakit eh. Dahil kaibigan ko talaga siya.
sabi ko nga kay ito, Go. si Secretary kitain. Sabi ko, pakisabi na lang na pag wala na siya sa pwesto, andito lang ako. Lalom ang panaghigala o panag-uban ni Presidente Duterte o ni Congressman Alvarez. Og nang hinaut ang kongresista nga inig-uli sa presidente dinhi sa dakbayan sa Davao. Human sa iyang termino, magkita sila isip higala og dili mga politiko. Atong hinumduman, dili kinahanglan mawala ang panaghigala tungod lang sa away sa politika. Kayang eleksyon usara ka adlaw. Apan ang panaghigala mulungtad og dugay labi na kung dunay pagrespetuhay sa matag usa. Edith Kaduayan, News 10 Philippines. Stay safe. Nakatabang og dako sa mga mag-uuma sa lungsod sa Alabel, Sarangani Province ang ilang food hub nga naghatag og kahigayunan nga makabaligya og mga abot gikan sa bukid. Ang food hub sa Alabel nagsaulog sa unang anibersaryo. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Gisaulog sa mga taga-Alabel, Sarangani Province ang unang anibersaryo sa Alabel Food Hub niadtong Martes, Abril 26. Gidasig sa lokal nga gobyerno sa Alabel ang katawhan og tanang mag-uuma nga mosalmot niini. Matud sa Alabel Food Hub Administration, ang tanan nga gusto mosalmot ug mamaligya sa food hub, mamahimong mo coordinate ingon man magparehistro sa 5K Masaganang Alabel program kon 5K map. Girekomenda sab sa lokal nga gobyerno sa matag pamilya nga maghimo og backyard garden nga usa sa mga nagunang prioridad nga programa sa LGU Alabel. Kahinumduman nga aprobado na ang food security plan sa Alabel nga pinakauna sa tibok rehiyon 12, din usa ang backyard gardening nga dakong tabang aron dunay kakuhaan og supply sa pagkaon ang matag pamilya. Makasiguro sab nga luwas ug organic ang gulay sanglit sila mismo ang nananom. Sumala ni Mayor Vic Paul Salarda, walay angay nga ikabalaka ang mga mag-uuma nga gustong mamaligya sa food hub, sanglit, padayon ang ilang pagpanghatag og subsidy alang sa transportasyon. Matag adlawng Martes ang Food Hub Day. Abli kini sugod alas 6 sa buntag hangtod sa makurot ang ipangbaligyang produkto. Sa report sa Food Hub, wala pay alas 12 sa udto. Hurot-hurot na ang mga ipangtinda, sanglit, barato o garantisadong organically grown ang tanang baligya. Ang mga produkto tinanong mismo sa mga mag-uuma nga gikan sa lagyong mga barangay. Busa, giawhag ang mamalitay nga gikinahanglan nga mosayo og pamalit sa food hub aron dili mahutdan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Gitutukan gyud pag-ayo sa mga programa sa mga sundalo ang mga batan-on aron dili malingla sa mga miyembro sa NPA. Usa ka youth sector engagement campaign ang gihimo sa puwersa sa 89th IB sa Philippine Army sa mga high school students sa lungsod sa Santo Tomas, Davao del Norte diin gipang-edukar sila sa programa sa gobyerno. Ani ang report ni Norin Michelle Igonia. Target sa mga sundalo sa 89th IB sa Philippine Army ang mga estudyante sa high school sa Santo Tomas, Davao del Norte. But nila kining i-edukara pinaagi sa Youth Sector Engagement Campaign kung asa itudlo kanila ang kaayuhang gihimo sa gobyerno. Sukwahi sa ginapasiatab sa rebeldeng grupo nga pulo sa pagpangdaot lang sa gobyerno ang gigamit nila nga taming aron makaengganyo og batan-on nga mosulod sa ilang kalihukan. Nakig-alayon sab ang mga sundalo sa Department of Education alang sa programa. Dahil sa layunin ng pamahalaan na masugpo ang insurgensiya, ang ating kasundaluhan ay patuloy na sumasagawa ng mga campaign. Of course, ito'y tinatawag na follow-through ng pagkatapos na napasurrender natin ang armed group sa area of responsibility ng 10 Otter Raptor Brigade na pinanguluhan ni Brigadier General Concilieto Piyekla. Of course, the 89th Infantry Makatao Battalion, headed by Lieutenant Colonel Donald Pigapod, ay patuloy tayong nananawagan sa mga kabataan. Kaya gumagawa tayo ng mga campaign na tinatawag nating Youth Sector Engagement Campaign at ang layunin nito ay para maimpormahan ang mga kabataan sa tinatawag nating youth infiltration na ginagawa ng mga NPA sa loob ng paaralan. Ako'y nagpapasalamat sa 89th Infantry Battalion sa pagkakaroon ng ganitong programa na isang pagtitipon sa mga kabataan sapagkat ito ay malaking tulong para naman magkaroon ng kamalayan ng ating mag-aaral tungkol sa isang mabuting mamamayan
na kung saan ang 89th Infantry Battalion ay nagbibigay ng tulong sa pamamagitan na hindi lang pala sila doon sa combat operations, kung hindi, they are reaching out to the civilians na matuto naman ang ating mga kabataan na maging responsable, lalong-lalo na sa pagiging isang mabuting mag-aaral. Aron mas kumbinsido pa ang programa sa mga sundalo, gihimo nilang speakers sa programa ang kanhi opisyal sa NPA nga misurrender na sa gobyerno. Very important no ang activity ngayon kasi nga kung babalikan natin yung nangyari sa area ng 10th Uttered Brigade, ang area ay insurgency free na. So nasa stage na tayo ng sustainment at maliban pa doon, kailangan na ang partisipasyon ng mga kabataan ay pinakamahalaga dahil sila ang pinaka-vulnerable sa recruitment ng CPP, NPA, NDF. So, dahil sila yung pinaka-vulnerable, sila dapat yung isa sa bigyan natin ng priority na ipaintindi sa kanila kung ano ang proseso ng recruitment at kung paano sila dapat hindi pumayag at dapat nilang babagan ito. Kasi nga ang source ng NPA cadres ay mga kabataan. So, dahil nasa sustainment na ang 10th Uttered Brigade sa kanyang Peace and Development Campaign, kailangan na ang mga local government units at ang mga Armed Forces of the Philippines at mismo ang sambayanang Pilipino. Nagtuo ang mga sundalo nga pinaagi sa ilang kampanya alang sa mga batan-o na maglisod na o kumbinsi ang NPA sa mga ideolohiyang ilang tami nga aron na malingla ang kabatan-unan. Noreen Michelle Igonia, Newsline Philippines, Province of Davao del Norte. Stay safe. Dungang nananom o mga sidling sa punuan sa kahoy ang mga miyembro sa Special Rescue Force, BFP o mga sundalo sa lungsod sa Talaingod, Davao del Norte. Samtang sa Davao City, mga miyembro sa kapulisan o BJMP 11 ang nagpahigayon og tree planting activity sa usa ka sitio sa Barangay Mandog, Buhangin District ning syudad sa tinguha nga mapugngan ang mga landslide o soil erosion. Ani ang report ni Eugene Hinutan. 200 ka mga sidling sa kahoy ang malampusong natanom sa mga personahe sa Special Rescue Force sa Sitio Kabadyangan, Santo Niño, Talaingod, Davao del Norte niadtong Martes. Giapilan sa taga BFP ug mga sundalo ang aktibidad. Mismong ang Menro Talaingod ang mihatag sa mga planting materials. Proteksyon sa kinayahan ang tumong og tuyo sa tree planting activity. Sa Davao City, wala sab nagpaulahi ang mga pulis sa Mando Police Station ug personahe sa BGMP 11 ug nananom sab sila og mga sidlings sa kahoy sa Sitio Lapoy, Barangay Mandog, Buhangin District, tinguha sa mga otoridad nga mapugngan ang landslide sa lugar. Mismong si Mandog Police Station Acting Station Commander, Police Major Rubel Saavedra ang nanguna sa aktibidad. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang mga balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph o sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog o baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Masundan o sabi ninyo, pinagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!